Madalis pa siya mga good vibes kay mag-dehike na punta. Mag-chasing water posta diri sa Midlanilla. Uban sa atong pinaka-cool na guide na si Mark ug sa atong mga ka-good vibes. Ya, diri, isod ng tag-briefing sa atong guide. Ug syempre, mag-ampo sa ta. Salamat sa maing panahon, maing panglawas ug hinakon tagyan ta sa atong pag-hike. Aon sa dugayan, sugod na pasikat ang mascot sa Good Vibes Media. Nagsugod na dita ang nag-river trekking padulong sa First Falls. Nagkitaod nila og gamay bunal, gamay busay falls di ay. Ubad din nato si Kaprete, uban na tong mga ka-good vibes. Kung kay ganahan man na mo ma-feel ang nature, mao nga, nagpahuway sa ami. Kwan lagi laila sa mga new friends o nagbanding sa mga old friends. O dili, maghapit na mi sa First Falls. Kay tumok na mo ang mga tubig nga mga pool. Ana des by jeep, legit yun yung gamay busay falls, Bison. Gamay yun ay siya. Ana sa giday mascot. Okay na ng gamay falls by jeep, basta legit. Uban ganay kusugay mapapol, cross cam dito. Ara, napoy gina noon, may papoy-poy pa ka. Pagkabalay o gamaskuta. Pero good vibes ng Japon ta, daring dapita. Ay part man siya sa adventure. Ingon anak ka nimo, ang gamay busay falls. Bisan gamay basta di lang pa-fall. Dili parehas sa imong cash na kusugay magpa-fall. O never nakakamo. Dili maglakaw na punta padulong sa ikaduha nga falls. Nagitawag nilo, Kabugbugan Falls. Anak din na humigo nga. Tabangan ako son nga nung gitawag na Kabugbugan Falls. Kay mabugbog sa giti mo lawas pag abot ka ng falls. Tara na, representing Kabugbugan Falls. Ingon anak kanindot ang Kabugbugan Falls. Dili sama sa upan tiya, nabugbog na kay ang Felix sa sigig ka falls sa mali nga tao. Naglakaw na po dahil may balik ani mga good vibes patulong sa ikatulong falls nga gitawag nila og Matunog Falls. Ambot, o kung saan ang ngalan, o kung saan ang pidrama ani nga falls ba? Tara na, representing Matunog Falls. Dili anak pataas compare sa Kabugbugan Falls o simra sa gipas-on sa Gamay Busay Falls. Anak kanindot lang are kay nindot kaayo ang iyang flowing water. Mao nga, wala gid palampasa sa atong mga ka-good vibes ang maligo dire. The best kaayo ang tubig. Kita mong speech bad di na mo mga ka-good vibes. May mga six-pack. Manadgo lang. Mauning kita mo og falls body. Ay sa falls man ta naligo. Kay man naman tag-river trekking, chasing waterfalls ug ligo-ligo. Mag-hike na po name padulong kung asa may maniud to. Kita-kits sa part po. Nagya sa mo, hari sa mi. At sa gisulti pa, basta diring dapi pa. Good vibes lang!